Okay, start part 3. Padung ta sa dining. Nya sa taas sunod. See? Kaya ba ako sa orasan na ron, mga 3 o'clock na masira karon para si baby. Mata, nakamata. Okay, kuan. Nagnap ra man siya ganiha. Nakatug na tato siya ganiha. Yan, nagnap. Muna siya ang dining room. Dining room. Sa Cebu pa to, puti to siya ang table din ha, di ba? Kaya kuan batay mo to, pero karon diri kay black ang table. Okay? Nya sa Cebu sad kay ang nakalahi kay ang hagdanan straight ra man to taas, kani siya kay muliko man ang hagdanan niya lang taas na ha. Taas kitong ceiling sa Cebu. See? Padong saka dito muliko. Then chandelier. Sama na hay man ang kuan na. Okay, padong na sa katas. Okay, kana siya para guard na ni kuan na siya kanang para dili ka sa gawas si Atina. Papa in action busy kasi papa kay na mag-audit man tomorrow sa kuan. Hay pa. Video na kasi na kuan. Ito na sila pa mas kita diri sa balay. Mga sword collections. Pa, napatay sa diri. Po sa sword. No ana. No, just ligay. Oh. TV ni papa. Messy pa kaya ang kuan papa. Okay. Muna yung kuan workstation. Okay, then okay. Proceed sa next room. Ila ka ton nga room. Okay. What's up? Anak sa tadari. Kana. Pictures and Choi. Hadlo kay mga maskaraw. Picture na ni. Okay, money room nila. Hi, baby namo. Hi, baby namo. Hi, baby. Love you. Si Tonto nagduwa og PlayStation 3. Say duwa no part. Muli ko ka part. Si Jenny nag-order stuff sa internet. Okay, ato ta sa kwarto ni Atina. Kita naman mo nagdaghan kini pictures. Ngita ba diri? Ang kuha nato sa kwarto. Narada kani. Final. Siya kwarto ni Atina, pero di man siya matug diri amot nga siya matug diri. Ganahan man siya mutapad nila papa ug mama. No. Bibi no. Okay, so ato ta sa masters nga kon nga bathroom. Okay. Sige ako sa ito. Kana siya, diretso na siya sa kwarto ni Papa. Kani usa sa mga closet ni Papa. Mga closet ni Papa kinaman dito sa gawas top na ito. Sa iyang kwarto. Ni masters nga. Okay. Prehar Cebu. Yan, na TV ang kuan para kung kanahan ka mag shower while watching TV. Pwede sad. Okay. Part 4 sa ta.